Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Mark, taga Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibantayang fish pan sa akong amahan sukad pa sa tuig 1996. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mulaga na ako sa syudad para mo-eskwela. Wapas, Papa? Ambot, asa na rong imong amahan nga dugay mang nauli ron. Tuwa pa karon siya sa fish pond. Sa iya nga gibantayan man, no? Kay ako na lang hapiton dito. Aron makapananghit sab ko niya. Oy, murag ang imo na rong amahan na nagkagulkol sa silong. Naunsa man kani nga nadugay magpauli. Syo, kalam gud sa imong pangupaw. May gipamati ka pa? Wa man. Oh, naunsa man di ka nga luya man kang niabot. Dugay kapag yung nauli dinis bay. Unsa man mugikan ka na, Mark? Opa, mao nga nangita ko nimo aron makapananghid ko nimo. Ay, Mark, tarungan ng imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan mo tapos ka, kay wa na ko trabaho. Ha? Unsa? Ngano man siyo? Ay, nadugay kog uli kay nagmeeting pa mi. Ipatawag mi sa nagduma sa napukay hektaryang fish pan nga akong gibantayan nga hunungo na ang operasyon ini. Dili na sila magbuhi og bangos. Unsa? Oh, Mao na isulti sa tag-iya. Asa man diya siya nga hunungon man ang operasyon sa iyang fish pond na maayo man unta ang dagan ini. oy, muadto man kuno kini sa gawas. O murag adto na mupuyo. Wa magkukusukad makaila o makakita sa tag-iya ng fish pan nga akong gibantayan. Ang iya lang sinaligan nga nagsulti na ako, nana. Mao ba? Unya, kinsa na may mubantay ana. Basin pwede ra ka makahangyo sa tag-iya nga mubantay lang gihapon ka sa fish pan pa bisan og ilang hunungon ang operasyon ini. Kay kung moadto gid siya sa gawas, kinahanglan gid nga may mahabiling mubantay gid ana. Unsaon lagi na ako paghangyo nga wa man ko makailas tag-iya, ana. Mao nga, Mark, tarong gyud eskwela, ha? Ug magdagino ta sa atong natigom hangtod nga makahuman ka og eskwela. Pa, Mao ba? undang makako-eskwela ini, Brett. Uy, ayaw eh. Usa ka tuig ka pinarambiyay ko ang nimo. Wa man kay trabaho sa Papa. Mga basin makaundang ko. Uwa man kakapaundangan sa mong papa. Wa man hinuon. Pero aswa pa sila si Mama o Papa igasto na ako, be. Oh, as long as ka prangkay ni papa nimo nga paundangon kag eskwela. Oh, ay papakawas paglaom eh. Magkahuman ka na lagi kag eskwela, Mart. Brin.
Ma, Uy! Nauli madining anak kong gwapo nga professional na hapit. puhon ma, hapit na gitahon ko magapasuan ni. Si Papa ma? Ay, to sa fish pond. Ha? Nagusa mo siya dito nga. Wala makasi trabaho dito. Ay, ang buta ng amahan ni mo ay. Padayon mangyapong ni report sa ang trabaho. Nagbantay mangyapon sa fish pond nga iyang gibantayan. Bisag wa na kini mga buhi nga mga bangos. O wa na say mo sweldo niya. Unsa? Ay mingaon man ko, Mark. Bisan dili ako ng yuta. Nagbantay ra ko ni ana. Pero samtang maglibot-libot kog bantay ana, giisip ko na nga ako ng lunaa. Giampingan ko gid na. Ngumao nga, padayon ko pa kining gibantayan sa mga tao sa gawas nga dili gyud makasud sa area. Pa, Kung naa pa ron tatay kwarta dong no, lami kayong ipadayon og buhi niya ng bangos aron mapahimus lang paghihapon ang fish pan. pa. Tuig 1996, diha nagsugod ang akong amahan og bantay sa napo ka ektarya nga fish pond. Nagdawat ang akong papa og 3,000 matag buwan nga sweldo sa pagbantay niini. Apan tuig 2000, nahunong ang operasyon ini. Wa nay gibuhi nga bangos. Ang among nahibaw-an nga milarga na sa gawas ang tagiya niini. Sukad dito, wa na magdawat si Papa og sweldo. Apan padayon niyang gibantayan og iatiman sa akong amahan ang maong luna para dili madaot og dili mapasipadan sa mga tao. Unya, Congrats anak. Nakahuman ka ra gyud sa imong pag-eskwela. salamat pa. Salamat sa suporta og mga tambag. Og niya, nagkalampos sa gid ko. Nalipay ko anak kawa ko di mo pakyasa. Bisan sa akong kalisod kay wa ko tarong income matagbuan pero nakahuman ka ra gayud. Og tungod sab na sa paningkamot nimo pa. Oh, nakahuman ka. Bisag wa na sweldo si papa nimo anang iyang gibantayang fish pond. Oh, maayo man pud og kana ray gisaligan. Maka pamanday man sa tagpanagsa o magpalimpyo sa ilang uman ako. Makakwarta gihapon ko. Og mao nang nakahuman gyud ko pa. Hmm. Ug karon, kamo na sa si mama ang akong serbisyuhan. Ako na sa imo trabaho. Og magdawat na lang unya mo sa akong sweldo ma, pa. Tinuod nak. Nan asa ka man gustong manarbaho. Gusto ko mo abroad ma. Unsa? Sa abroad?
Sweldo no sab na ko din sa gawas. Magkapadana sab ko nilang mamagpapa sa Pilipinas. Karon human ako half-bat makig-video call ko nila mamagpapa. Kimingaw na ko nila da. Hi, Nak! Hi, ma! Ang ayanan niya kwintas nga akong gipalit niya, Ako ganang gisulog, Nak. Kay kung makik-video call ka, manita ka man dahil asa ang akong kwintas. Basi nagtuo ka ba nga akong giprinda? Mama, oy. Wa ko magtuwa na, ma, oy. Ang ako ba nga ba si mawani na ni mo? Kay limtanon ra ba ka? Oo, maupod gani. Mga ay ginaghubuha ha, aron din mawani. Ay, bosig maputol kung masangit, oy. Nya, hadlok po kung malabnihan ko kung isulob ko ni kung mula ka o kus gawas. Na, imo ra din ang gitaguan? Ay ba des, papa? Ay, may toyo di ito nimo ang imong amahanak. Unsa man? May igo naman gud kuno siyang natigom ba. Ug muhangyo siya nimo nga papunan ang iyang kwarta. Kay gusto niya nga gamiton og balik ang fish pond. Siya kuno ang magbuhi og bangos. Ha? Pwede din na, ma? Kay wa na gyud taon gud magpakita ang tag-iyaan ng mong fish pond gud. Sayang kuno oy kung mabakante. Og ning bag-o lang, may mga nangangkon nga maoy tag-iya sa fish pond. Apan, wag yun sila ikapakita ang titulo. Unsa? Sukad maundang ang operasyon sa 10 hectares nga fish pond, wa na gyud magpakita pang tag-iyan ini. Apan, ning bagulang, may mga nagpaila kuno nga mo'y tag-iyan ini. Nagpakisusi na kubahin ini. O mo'y sulti sa uban, nga dako na kini og buhisanan o posibleng bawiun sa gobyerno. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsaon na mo pagkahibaw sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapanghitaan na mo og paagi nga makontak sila? Sa pagkakaroon, daghan man mo angkon sa yuta pero wa sila'y mapakita namo nga titulo. Ikaduhang pangutana. Pwede ba namo mapatsik ang titulo sa yuta kung kinsa gyud ang tag-iya ug asa masad mi moduol para makita ang titulo? Ikatulong pangutana. Kung pananglit mo balik ang tag-iya sa yuta o kuha og balik ang yuta, pwede ba nga makapangayo og bayad ang akong papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan way income? Ikaapat nga pangutana. Naanak ko karon sa abroad o gusto nako nga gamiton ang fish pond para na-income ang akong papa ug ang among pamilya. Na ba mi katungod bisan dili amo ang yuta? Ikalima o katapusan. Daghan ang nag-ingon nga dako na kuno og buhis ang bayranan sa yuta kay wa naman kuno mabayre. Og naami nadunggan nga pwede sab kuno kuhaon sa gobyerno. Pwede ba na, attorney? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Mark. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako sa inyong mapaminaw diri sa kahanginan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag o problemang may punto legal. Of course, naagihapon ang ako ang partner nga si Dr. Obra nga muhatag og tambag para sa punto medical. Mona ayaw na pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa
ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naaputay postal address ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Small changes eventually add up to huge results. Sakto gyud kaayo. Kana nagong mga naadjud ko'y mahinumduman nga poem, line sa poem katong elementary pa ko. Niingon gud siya, little drops of water, little grains of sand makes a mighty ocean and a pleasant land. Tinuod yun na, no, mga sukintig paminaw, asa man day gikan kaning mga dagko nga butang. Diba? From the smallest particle and from the smallest thing. Mo bitaw na nga usa ta maabot dito sa pinaka taas, no, sa tuktok ng tagumpay, usa ta mahimo ngilngig kaayo, musugod pa mangyud tag ginagmay, no? Layo dili gyud siya common, no, nga kanang mohimo diretso gyud tag big time, dili musugod gyud tag ginagmay, and that is a very important thing kay dinha sa ubos, dinha sa pagkat-on na tugbuhat og mga ginagmay nga butang, dinha ta makat-on mahasa, and more importantly, dinha ta maka-appreciate kung unsa ta, unsay naata, nato, unsay wa nato. No? Diha po ta maka-appreciate nga dili di ay lalim didto sa taas. Kay para, inignaan na ta sa taas, di ta malimot mulingi sa ubos. No? Mo magyunay na pinaka-importante sa ato ang kinabuhi, mga sukinting paminaw. Lisod lang kaayo gyud pamalandungon nga naagi uban nga malimot, pero manghinaot ta nga at some point in time, no, makalingi ra gyud ta and makarealize ra gyud pud ta diin nigikan ang tanan, di ba? Of course, punto legal ta karong adlaw ang ato ang letter sender, tawgo nato sa pangalan nga si Mark. Kabahin po ni Yuta ang iyahang pangutana, no? Una niyang pangutana, unsaon kuno nila pagkahibalo sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapangitaan nila kuno og paagi nga makontak sila. Sa pagkakaron daghan man ang muangkon sa yuta pero wa sila'y mapakita namo nga titulo. Ang kanang title muna'y tawag ana owner's duplicate copy. Original owner's duplicate copy. Nganong duplicate man? Kaya na may original. Asa man na makita ang original? Ngadto sa Register of Deeds, no? So, di ninyo masubay, dinha ninyo makita sa title nga naa sa Register of Deeds kung kinsa gyud nakarehistro ug ang mga pangalan ug tag-iya sa yuta. Or, pwede po ninyo i-check sa tax declaration ngadto sa syudad or sa munisipyo kay naapod na siya didto. Consistent man na siya supposed to be. Kung unsay ngan nga nakabutang sa title, mo pod unta na ang ngan nga naa sa declaration, no? Sa buhis pagbabuhis, pero usahay tungod kay wa pa nabalhin ang titulo kay mas dako magasto, usahay ang tax declaration la ilang pailisan. So pwede pod na nimo check ang tax declaration, no? So, at least masubay na nimo ana diha pinaagi ana. Ikaduhang pangutana, pwede ba na mo mapacheck ang titulo sa yuta kung kinsa ang tag-iya, asa man sad nimo duol para makita ang titulo. Like I said, of course, pwede kayos nga tanan. Adto ta sa Register of Deeds, no? Kay sila mo'y nag-keep na ana nila ang mga records sa mga titulo na naapod sa titulo na kabutang kung kinsay tag-iya sa yuta. Secondarily, pwede sad nato ma-check ngadto sa munisipyo or sa syudad, sa City Assessor's Office or Municipal Assessor's Office or Provincial Assessor's Office ang tax declaration para atong matan-aw basin na ay mga pangan nga wa sa titulo nga naapod sa tax declaration para mas wide ang ato ang
pagsubay kung unsa o kinsa unsay status anang yutaa o kung kinsa po'y tag-iya nagyud anang yutaa. Ikatulo, kung pananglit mo balik ang tag-iya o kuhaon balik ang yuta, pwede ba makapangayo o bayad ang ako ang papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan walay income? Kung naagid mo gipagawas og napalit gyud pud ninyo ang kaning maong yuta, pwede ninyo magpa-reimburse mo kung mabawian na mog titulo or katungod anang maong yuta, then kihanan iuli pod no sa katong nagbaligya ninyo anang maong yuta katong fund. Naanak ko karon sa abroad ug gusto nako gamiton ang fish fund para na-income ang ako ang papa ug akong pamilya naa ba may katungod bisan dili amo ang yuta. Okay. Ang atoa lang yung tan-awon ani manggod is ang nature manggod of the property. Ang imong giingon nako fish fund ni siya. Ang akong pangutana, no, kabay kay dako-dako baya pud ni gyud nga yuta, no. Ang akong pangutana kay usually ra ba fish pond kasagaran ana ang tag-iya kay submerged man na in water unless private ni nga tag-iya, meaning gihimo man-made ni nga fish pond ba. Kung dili na siya man-made, ang kana ng mga submerged water nga giabangan, giisuhan tag foreshore lease sa gobyerno, pwede ra gyud na nga i-assign sa tag-iya, pero ang tag-iya bayaan na ang state, no? So tan-awa lang ko no kung unsaon na ninyo pagsusi, i-check na lang ka na sa munisipyo or sa syudad ba kung asa na ang maong yuta para ma-check ninyo na aman na sa tax declaration nakabutang kung naisuhan ba na o foreshore lease niya. Kung kamo na ginagamit ana, pwede man na nga i-forfeit sa local government unit sa katong ilang giisuhan niya, ihatag nila ngadto na lang yun ninyo kay para kamo na gyud ang legal nga mogamit mag-abang anang maong yuta para magamit po ninyo, of course, as a fish fund, ha? Daghan ang nag-ingon nga dako na daw og buhis ang bayranan sa yuta kay wala daw mabayri ug naamin na dunggan nga pwede daw kuhaon sa gobyerno. Pwede ba day na attorney? Like I said, kung sakto ang ako ang pangagpas kabahin aning inyuhang nature of your property, which is a fish pond, kasagaran manggod sa property ana foreshore lease ra gyud na, meaning wa gihatag ug wa gibalhin sa gobyerno ang titulo, gitagaan lang mo og higayon nga makagamit anang maong yuta mo na lease, gaabang mo anang yuta, pero exclusive nga inyo hapud na. Pero tungod kay ang tag-iya ana gobyerno, at any point in time na mampud na sa agreement nga kung gamito na, pwede gud nilang mabakwi ninyo. Now, kung pananglitan kay di man gud klaro kung kamo pag tag-iya, mo lang ni ang duha ka situation, ha, kung foreshore lease. Now, kung kamo inyo gyud ni ang yuta, meaning naka-title gyud sa inyo, ha, inyo gyud nakapangalan, unya pila ka tuig na mong wa kabayad og buhis, naagid na proseso gitawag sa gobyerno nga kanang lien or levy. Meaning to say, sa panahon nga mag-assess na ang gobyerno, pwede national government, pwede pud og ang local government unit. Kaya ang local government unit na amangkoy gahom nga mo buhis, kanang gitawag nato nga real property tax or realty tax, kanang gibayad nato gani kada tuig nga naay discount basta kanang January, February gani tamang bayad. Okay, so muna siya, no? Ang ako alang concern na to ani is this, kinahanglan nga mubayad gyud ta kay kung dili gani nya pila ka tuig na tang kanang delinquent, pwede gyud na bakwion sa gobyerno, pero di ba gyud na hatagan baya gyud mo, dili na dali-dali, ha, dili na ignore ka wa ka kabayad og duha ka tuig, dili, dugay-dugay gyud nga panahon ug naapoy proseso. Tagaan mo og notice of assessment, tagaan mo og higayon para mo bayad, tagaan mo og higayon para mo check og mo protesta, og even tagaan mo og higayon nga muhangyo nga makabayad lang o unya di lang nila bawion og
Di punta mo patuo, that is the time nga kuhaon sa gobyerno ang maong yuta nato. So dili dali. Ang ako mas maayog inyo na lang i-check no, magpa-assess mo and check kung pila gid inyong bayranan nya makahangyo man gani pud mo kanang gitawag nga compromise agreement nga madata-datahan. Basta naa lang gid nay movement na bayran lang maski gamay ug hinay-hinay di man na i-levy or ilien sa gobyerno. Ha, hinay-hinay lang good no. Publikasyon magudi nato ang pagbuhis no. So dili pud ta mo limod sa ato ang ato ang responsibility sa pagbayad og buhis kay ang kanimang kung taxes mo na atong gitawag nga lifeblood of the government. Magsige tag reklamo nganong wa pay bakuna, magsige tag reklamo sa panahon nga way ikahatag nga ayuda nya namayad tag buhis ning declare tag sakto sa atong income, di ba? Kung mo demanda no sa gobyerno nga muhatag nato og ayuda, siguraduhon pod nato nga ninghatag po ta sa ato ang sakto pod nga contribution. Ana ra gyud na, no? Okay, that is how government funds work. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumana so sa ka awe. Maayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Athena. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. First Love Never Dies. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awe. Ano pa na siyang kaagi karon makining usa ka babay nga taga Kulan, Davao del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Athena. Wash with Safeguard. Dali Bart, dayon dire. Salamat Bart. Kinsa man ang kauban ni kuya nga lalaki? Atina, Kuya! hat di mi og snacks dire be. Aron makasnack ni akong amigong gwapo. Oh, sige kuya! Asa man yung ibutang ya? Diha lang. Uy, bay. Imo na rin manghod. Ha, laila sa kuy. Oo, di no. Si Atina. Aday, akong amigo si Jason. Hi, day. Hello. Gwapaw ni kag manghod, bay. Ops. Ayaw nagtripingi ang bata, ha? Bata pa na.
ka sa amo. Nas kuya ni mo? May gilakaw mo to si kuya. Mo ba? Oh, nagdam lagi ka galon day. Magkuha kag tubig. Oh, Kuyugan na lang gabi. ha? Ayaw lang, uy. Sige na, God. Ikaw ron, puram kag dimigay. Ako daan ang galon, bi. Sige na lang, uy. Wa man mapakita si Jason ron. Ay, naunsa man ko eh. Gimingaw naman hinuon ko ni Jason. Hala ka, day. Naunsa ko? Na-inlove na tingali ka ni Jason? Saba, uy. Ingugod ka, nga mingawon ka ni Jason kung dili nimo siya makita. Nga sa ato pa, na-inlove na ka niya. Mao ka, day? Mo gina, day. Ya, wa naman lagi ko makakita ni Jason nga manhi sa ato. Uy, wala mas Jason din eh. Hain mo din siya, ya? Niya tulang dapit kay nanarbaho. Ha? Naunsa ka, uy? Ano naghilak-hilak mo ka diha? Ambot day, uy. Gisakitan ba ko pagkibawin ako nga wa naman day si Jason din sa ato. Tuwan ako na slaing dapit. Nanarbaho. Day, Gusto gi kasi yung mag-iingon, day. Na-inlove na ko ni Jason. Athena. Kumusta naman ka, day? Okay na ko gamay, day. Hinahinay na akong gikalimtan si Jason. Maugid, day. Ayog sige guna-una niya ato, eh. Dili bitaw mo uyab. Ang kuyaw, o ikaw rin nakagusto niya, o niya si Jason, wa makagusto ni mo. Gusto ka, day. Og angay na nako siyang kalimtan. Ha? Si Mark? O, day. Og nang regard si Mark ni mo. Mao ba? Naingon na ba to siya, day, nga mamisita siya ni mo. I love you, Athena. Mark. May tinuod. Sa una pang ganahan mo. Karoon ko magkahigayon at kasultin mo ini. May paglaom ako, Athena. Day, nga nung wa man ni mo sugta si Mark. Abot day, uy. Dili naman hinoon ko ganan mag-uyab-uyab. Ayaw, ana, day, oy. Kakuyaw, ana, og matiguang daga ka. Ako pa nimo, imong sugton si Mark. Aron hingpit ka na nga makalimot ni Jason. Tinuod, Athena. Di mo akong gisugot. Oh, Mark. Uyab na ta. Abi mo, lipay ko. Imong gidawat akong gugma. Ayaw bi ako pasakiti, Mark, ka. O Athena. Ako isati mo.
ikaw lang yun ako mahalon o gunay lain pa. Tinuod ni nga kung nahibawan nga uyab mo ni anang Mark Athena, Oo, ma. buwagi na. Ma. Buwagi siya kay wa ko makauyon anang tawana. Daghan ko og nadunggan nga dili maayo anang Mark, maong buwagi siya. Maluig na ko, Athena. Ay, kung buwagi. Sorry kayo, Marka. Dali unta ako makigbuwag ni mo, pero lisod bagod kaayo. Way gusto nga akong pamilya ni mo. Maong kalimti na lang ko. Athena. Luoy ko ayo si Mark nga imong gibuwagan day uy. Nagsigilog inom-inom. Wa ko'y mahimo, day. Lisod basag kaayo ko na ako supakon sa mama. Gilaay naman hinul ko pundo din sa amo, uy. Mananghit ko ni mama, uy. Nga manarbaho ko. Asa man ka manarbaho? Sa Davao City, ma. Maayo dito kay namo ko'y daghang mga igagaw. Nala, sige. Ikaw ang mag-igo. Pag-amping baya dito, ha? O, ma. Uy, ang ako madahining gwapang igagaw ni abot. Ikaw, gidgaw. Magwapa ka ron. Ikaduha ra ko ni mo. Ay, may kinasaro ka din sa amgaw. Mangita lagi kong trabaho, gaw, uy. Laay mga kasi punto sa amo, good. Way problema gaw. Tabangan ti ka nga magkasudag trabaho. Salamat, gaw. Dali aras panahon, uy. Walang ipaw, eh. Duha naman di ko kabuan din sa akong gitrabahuan. Hello, Atida. Mapoli na ka? Oh, Dave. May babag mo kuyo ko mo? Okay ra. Basta dihil nakapakugos. Ingay ka, Dave. May isulti ka na ko. O, sa di mo isulti? Ay lagkasuko ha. Ha? Nga naman? O, sa di mo isulti? Sabi mo, sa sige na ito ko'y guyog ba? Na in love na ko ni mo. Dave. I love you, Athena. May paglaob ka ko ni mo. Sorry kayo, Tifa. Pero, friend, lagi na nga ako mahatag ni mo. So ay labod ko. O dili mo work, pwede naman nga, imo kumbugan. Dave. Sige na ba? Sugtan ako. Sige. Sugton ti ka. Pero ug, dili gani mo work nga itong relasyon. Buwagan ti ka, ha? Sige, okay na ko na. Unya, usaban, uyab na ta, ha? O, sige. Uyab na ta. Yes! Pila nakabuan sa kada kauyab ni Dave.
Pero hangtod karon, layo rakit kayo akong pagpati niya. Si Jason naghihapon ang iya sa kong una-una. Athena, Sorry kayo, Diva. Dili ko gusto nga ilaro na ko akong kagalingon. Pila na kabuan ang nakalabay sa kata nagkauyab, pero hangtod ron. Wagid ko mupati o gugman mo. okay ra okay ra. Dili ba miingon man ko nimo nga kung dili mo work ang atong relasyon, pwede ra nga ibo kong buwagan. Okay ra, nagkasabot ko nimo. Salamat, Dave. Pero friend lang gyapon ta. Uy. Okay. Basin di ay dili na ko nimo makita mga pila ka adlaw. Asa man ikaw? Magpauli naman ko sa among dapit. Sige. Pag-amping siya mong pagpauli. Kumusta naman ka, day, oy? Maurag gihapon, day, oy. Unsay maurag gihapon? Nga nisamot makakagwapa nga dito ka og Davao City. Ikaw, kitay. Ay, day, may ibalita day ko nimo. Unsa man na? Nauli naman si Jason. Ha? Niya na ko doon sa bahay nila ni Jason. Magpaatbang na ko din eh. Maayon to makita na ko siya, uy. Malipay na ko kung makita na ko ang lalaki nga akong gimahal. Love, palihog ko sa kong sudlay, bid at adiri. Kinsa babae nga namintana sa ni Jason? Yara, oh. Paray ko sa akong asawa, eh. Dili. Minyo na si Jason. Sorry kaayo, day, ha? Ni diretso manggod kaglakaw pag nguna ko nga nauli na si Jason. Wa hinon ko makasulti ni mo bahin niya. Day! O katong babae nga imong nakita silang Jason, mauto ang iyang kaipon. Mao ba, day? Oo. Nga, okay ra ka, day? Okay ra ko, day. Nakalitan lang ko. Nagtuo magod ko nga ako makita ang lalaki nga akong gimahal si Jason. Dili man di ay. Day, kinahanglan maka-move on ka na, uy. Kay minyo na ang imong first love. Oh, day. Gisakitan ko sa kuna sayran nga may kaipon na dahil si Jason. Sa pagkakaroon, may nanguyab na ko pero wa pa na ko sugta. Kay dili pa na ko kaya nga masod og bagong relasyon kay si Jason paghihapon ang niasa ko muna-una. Dinhi na lang kutob, dagang salamat sa pagtagading akong tampong. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Athena nga taga Kulan, Davao del Sur. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, First Love Never Dies. Ang maong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinatuhi nga naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining talamanon, hantimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña,
Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.